YouTube Network Boo TV Channel. Halo, halo. Listen to brothers. Mo ni siyang translator or interpreter sa Mormons o sa itong mga Indian, baga bagitan nun, no? So, niya karon siya, nakikuban ka na ito, kay gusto sa ko nga masayod mo, labi na nining mga panahon karon sa pandemya, nining mga salot o ka, or baga namang gitugutan sa Ginoo, nga unta, kinirong pandemya or kining gitawag COVID-19, mahimo ning wake up call na ito, mga Exxon, nga kita magbato na o Ginoo. Unya sa dili pa ta magsugod, sumala sa atong makita diha sa Mateo 24, nagaingon diha nga nangutana ang mga apostoles, no? There was what we called an Olivet discourse, no? Nga nangutana ang mga pagtinuntulon ni Jesus kung unsa gyud ang timailhan sa umaabot nga kapanahon or end times or ang pagbalik ni Jesus. Usa sa mga gisgutan diha aside from wars, famine, kagutom niya kanang mga mini nga propeta nga mutunga, ang usa ka butang nga nakapa hatag og kana bitang mitingkad nga akong dulungan kay gisgutan mo gud sa Mateo 24:7, no, sumala sa King James Version, that there will be pestilence or pestilences when Christ will come. Those are the signs, you know, kaning sa Bisaya pa o sa Tagalog salot, no, kaning pestilences. Now, ug tanaw ni mong pestilences, there's always pestilence sa Mateo 24, ug imo sa makita sa pinadayag nga dunay mga pestilences gyud nga mahitabo nga ibuhos sa kalibutan, mo ni gitawag og the wrath of God, no, kay ang Ginoo dili na magud kapungan. Tinawad ang Ginoo is slow to anger, puno siya sa iyang Diyosnong kaluoy, pero ang iyang pagka maluluyon og iyang slow to anger, dunay kinatuban. Mismo makita na to sa Biblia, sa Old Testament, nga naaya pagkamaluluyon, pero naapod ang iyang pagkahustisya. Di ta magpaabon na hukman ta siyang pagka maghuhukom o siyang justice, kay doon na mga yung mga punishment may tabo. Kaya ang Ginoo, tinod, loving God siya, ilabi na niya pakita pa sa panahon na gitawag o dispensation of grace, nga ang grasya o kaluoy sa Ginoo gipang apod-apod sa tibuok kalibutan. Muna nga, panahon na kinikaroon mo, dangop ng Ginoo, samtang ania pa siya na pata sa Diyos nung kaloy, di ta magpaabot nga mahimo siyang judge, no, paghuhukom, nga maabot lang niyang takna ba nga, o na, wahin na ang tanan. But anyway, hisgutan na to ng COVID-19 karon, Brother Noli, no, kay nahimo man siya karong ikadlukan sa tanan. Limang ka, mahadlok, mamatay. Ang mga senior citizen di kagawa kay dali ra mataptan, apan hibuhon ko nganong gagawa man ka. Nya mga batan-on di sad pwede, nya ang atong ekonomiya mitiurok na. Nya karon mo na ilang mga agenda na nasa kuno vaccine. Sa imong tan-aw ani nol, unsa man gyud ning COVID-19, minugna sa tao, gitugutan sa Ginoo, di man sad mahitabo ang Ginoo nining panahon na nga magbuhat sa kasakit nya sakiton ta kay manambal man gani siya nya karon Ginoon. Iya ta di sakit sa imong panan-aw nun, unsa man ni o daghan pa ko mga pangutana, Brahim ini, Brother Nuli. Sige ba, Nol? Una sa lang, may buntag, no? May nabi iba sa nagkapaminaw ng tanaw na to. Ari ka tanaw na kay Monica kamera. Ana, sandig lang. Ang ato lang sa bayon, ang history niya, gikan sa China, boy. O, Wuhan, China. Gikan sa Wuhan, China. Nga matod pa, murag aksidente, kuno na nga na-eksperimentuhan. Kuno. Oo, niya. Ano na? Sa to, basta. Wa na mag-control sa nag-studio ng klasihas virus. Ang sa ato pa, athan na, wala na gil, mag-control, ng gawas. Na ang pangutan na, unang itong ta sa talan, mahimo utao sa nisyang epidemic. Epidemic unta pa. Unta pa ito, bukan pag yun. Pero nidaga naman ni Stigbo Kalibutan. Sa ato pa, ang ibasi na ito na sa gingon sa Ginoo nga, o sa Biblia nga, itugutan, labing tinuod,
sa ako tanaw mo na labinduol yun. Mm. Namurag. Itugutan gini sa Ginoo. Mm. Karog ayo, umunguta na ta, bitaw mo ta, di mita ka basa siya muna-una. Pero nga naman, nanong iyang meningit ugutan. Mm. Ato siyang aninaon ang mga isyo, grabe naman siya God kayo. Ang sala sa kalibutan. Bita na. Sa una, kanarong mga kalisod, ganit ang kagawas, no, dagang kay restriction. Sa, labo, sa wala pa na, ato ginang eksperyensya niya na sa'yo, kanalang pornography. Grabe na. Niabot na guna sa cellphone. Sa una, kung anong ginakayo, iliun raman ang mga tao, ang makakita na. Pero karoon, mga bata noon karoon, na. Grabe no? Isalida na lang sa cellphone. Exposure. No? Oh, hayon-hayon na lang ang butanga. Kana, usala na ka. Butang. Nag-ari kita sa palang dinaghanay, arita sa itong gobyerno, o na isama gin ang korupsyon. Grabe po kayo. Grabe kayo ang korupsyon. So nakita tayo, Ginoo, kana, mangiloy on siya mo ng wa ginayana niya. Mura bagklase sa warning ba? Nga, sige, warning niya. Pag-usab mo sa inyong mga gawi, ewa kumayon anak. Maning eh, tugot siya kay kibudngan maning ano maning worldwide. Hmm. Daghan man sa una ang mga viruses. Oh, ang SARS. O, to pa sa... SARS. Bisan gani ang HIV. Daghan lang sa Amerika. Kung kanin siya ni katap yun siya sa tibuk kalibutan. Mm-hmm. Nga, di man ang mahimo nga ang Ginoo na naghimo ang kalibutan na way kalibutan. So, maulagi na, why did God allow it? Usara kita niya ang klaro kita ni warning ni sa mga tao. Mugi na yun, biblically speaking, murag maugi na siya kuhan si Ginoo. Kaya makita na to liya sa pinadayag Lord. Doon na yung mga warning ang Lord. Oh. Na ang tao mo sangtok yun na ito sa pag-inursol sa ilang mga kasalanan. Yan, naging ang bagay ang Biblia kay dili mo minursolon, hala, mitingog na sa daang laing trompeta sa anghel, o niya, gibuhos na sa daang laing kastigo, nga din mag-uwa na yung kalayo. Grabe, tutok sa pagka unrepentant ba? So, muna nga, kining COVID-19 karon. We spread all over the world. This is a wake-up call. Nga, mabalik tas Ginoo. Nga, unta, na itong pagka-spiritual ba? Kaya kita gud attach kayo sa kalibutan. No? Kung asa kayo ang kalibutan, asa kayo bahandi na ito, attach kita. Mga, sabagod sa pagsulod din klasiya sa virus, ang sinitabo, because we're so attached with the world, so worry kita. Oh. Oh, kay balaka ta, basi wala na yung makaon. Pero nun, kaya di bang COVID-19 akong nakita ba? Orang ni gisakyan sa mga doktor so sa imong pananaw nun, labi PhilHealth na. Kaya naman naroon sa social media nga, imo sa makita mismo kay si Gobernur Ben Garcia, naghandaganan siya reklamo bahay aning sabuatan between ano, PhilHealth and doctors sa different kind of hospital. Kay liman ka kung sulod ka, COVID patient ka. So, wingo niya ang doktor, i-declare na lang na itong kwan. Eh, butang ito, dili ka COVID patient, nakaisakit. I-declare na lang na ito ni COVID, kaya aron makover sa PhilHealth. Oh. O niya na ba ang pag-cover sa PhilHealth? Kung kwan lang, kanang symptomatic lang, 140,000. Apan kung totally COVID yung kuno ka, 700,000. Nga nun, na naman ka, ang amount, sa niyang i-cover ka sa PhilHealth. Wala ba ni anomaly? Muna'y pangutanan nol. Ikaduha sunod nol. Nga nung pagka-bankrupt sa PhilHealth, ang COVID-19 sa Cebu, ha? Dili na popular. Karon hinay-mihinay. Muna ba, orang mga, doon na ba yung mga focus-focus bito? Sa inyo, muna-una, no? Doon sa mga di siya ka. No? Dahil kaayo na, boy, kay. Abi nyo, ha? Sa mga balita ganin, proven naman. Ngayon ka na pagdoda ni Governor Gwen Garcia, gidawat nila, pero dili lang openly, pero gidawat nila. Nila nga naman nga sa idang nabunggo na ang pangwarta sa butang lang sa PhilHealth. Ni kalma man siya ang COVID. COVID. Oo. Nga naman, now, usar yun sa dapit na to, kitang mga layman,
ang disadvantage niya nato kay medical science mga na atong yatubang o sa misteryo pa ang tubag anang misteryo na ang gits kamot mga doktor gani hasta atong mga political leaders bisan gani ang mga military leaders matut pang General Anyo atong pag back ride scientific kuno to nga idili din ang back ride nya daghang kayo na suko ato nga ano man ang astang asawa di pag back ride no ni ulis ba lay magdo nya scientific kuno na katuanan kay ba scientific pero ang ilago na nagarbos tao military siya iya din na pelutawo na pero actually medically ignorant siya correct sama pala sa uban atong mga leader bisan si Presidente Duterte this is not just a science issue but this is a medical science issue di ginani mo kay daghan mang science god mo karon kay medical science man ang nagkupot sa sikreto ani unang man ni sikreto o ang kasulbaran ni naagis sa mga medical experts undo kana sila karon moy makita na to gitawag na sila frontliners ato pa supposedly issue man ni nga medical kami ng mga eksperto ani So along the way, dili ginini mo kay ang sitting ko na to ani boy ni ang muta sa gobyerno nga kurap ba? Wala gyud. So husto ginang pagkasutiha gisakyan na. Kay ang mga medical doctors tingali kuan gyud sila sincero tinud-anay din ang ila. Pero ang mga labi na ng IETF kumpos gina mostly o mga retired generals. Ang ilang reasoning, dili mga medical. Ang ilang reasoning, dili sila expert. Oh, dili sila expert. Ang unsa sila expert, ang pagtuman lang sa order ni Duterte. Muna sila expert. So, ang posibilidad dako kini ko ano, na bisakyan yun ni politika, bisakyan yun ni o kanang pangwarta. Pangwarta, kining COVID karon. Yes, COVID. Na ang virus. Pero ilang disensation na kining klases virus kuno, worse kuno kayo ni. Pero ang pangunta na, ano nangayo man, kung worse ba? Kung may itang worse, we need to say, pag mataptan ka ng kasi sa sakit, di na kamayo, mamatay ka. Pero anong daghan man ang mga recoveries? Mas worse pa ang tuberculosis. Mas worse pa ang cancer. Dengue. Pero kaning klase sa sakit, akong pagtanawan eh, kaning virus sa COVID-19, gisakyan yun eh, o mga kurakot na mga tibo kalibutan aron makakwarta lang kay ngano mang ilang sensation nga dili man siya worst nga klase nga sakit mismo nga to sa China grabe ang coverage ito nga matumbalan kalit kisi-kisi pero mo nang waman na mahitabo dire dili baka propaganda las mga Chinese kay diha nagsugod ang ilang ang virus kuno nya aron lang ang kalibutan mahadlo kay tibaw ba kas komunista di alfa no ba kanabitang propaganda mo na nga hinatunta nga ato kong presidente ba? Pareha ba kang President Donald Trump ba? Nga doon na siya. Amerika, oh. Kung kagalingon, nga huna-huna, bitang pensamento. At least, he is guided by the Holy Spirit of God, si President Donald Trump. Kung sige, sultin niya, di ba nun? Ngayon niya, pasagdi lang ng COVID. Ang husgan o glawas, mo trabaho. Mag-negosyo. Mag-negosyo. Katong doon ay sakit, tagal-tambal, tagal-medisina, tagal-vitamins, katong mamatay ay ilubong. Ilubong, oh. Padayon ang kinabuhi. Padayon kinabuhi. Kaysa ang ekonomiya ang mutiurok. Kaya kung ang ekonomiya na gani nga, mudayad sa pinakailawan mo nga lugar o portion, mas grabe pa ni sa COVID condition. And there will be looting. Looting. Killing, kinawatay, pinagsanay. Unya, ang una mabiktima ni ini nga kinawatay, kining mga establishmento, like malls, is a malls. Gaisano, Robinson, mao na kawaton o iransak o niya sa mga gutom nga tao. Pag ang tao na baya gutom, why military makapugong? Kay ang tiyan mo'y busgon. There might be dako kayong chaos na may tabo kung magpabilinta o lockdown. Permi na lang. Permi na lang. Niya, karoon na ba sa Manila, i-extend ang GCQ. Now, what would happen lagi? Daghang ngayon gutong karon. Muna, ang hinapuntang atong presidente ba, doon na siya ko guling yung pinsa kanabitang panguna-una, that he will not just lessen iyang mga kurakot ng mga kabinete niya, na siya mismo mo decide ba? Kaya, naanta. Kaya, kung tanaw ninyo mo, ang ending, ani, worst scenario, there will be killing,
there will be civil war. Civil war. Will happen. Mauna na yung nakita nila. Oh, if dilitang tangon ang lockdown. Mao gini meta po. I hope nga maabot ni sa atong presidente kay ato man i-sulod sa YouTube o sa Facebook. At least ako i-send sa group nilang Senator Bongo. We are not against with the president. No, wata, wata. Matuwa lang ani nga Mr. President nga I hope you are in your right for better decision nga ikaw mismo ba. Ayaw paminawa na tanawa ang senaryo. Tanawa ang may tabo sa kalibutan. Tanawa ang may tabo sa Pilipinas. Kung magpadayon tag lockdown, there will be killings, pinakyanay, civil war, o di ikapugong amarsyalo. Huwag mahimo, bisan si President Duterte, mutik o clue, gikan ni President Trump. Simple ra, Mr. President, ang maiglawas, ala, pandrabaho mo, pagnegosyo mo, ang katong nataptan o COVID, dito mo sa ospital, ang way swerte, ilubong na to. Padayon ang atong kinabuhi. Kunyara Banol, sama sa kong gisulti, there will be chaos, there will be killings. Kaya nga naman, kini pong mga demonyong walhon, kini pong mga komunista, who take advantage di sila. It could be tagailag armas ni mga civilians. Muna, hindi na ito gusto nga may tabo. Because we're against about that group, no, kanang mga communist. Kaya ang utok anak nila is to overthrow the government. Lain ang issue, dili na issue ang COVID. Oh, ang ilan na sila nang sila na sa'yo ilog sa gobyerno. Muna mga utokan nila, mga utok ni Juma si Sonba. Muna nga, magpilo-pilo ang atong problema. Muna nga, I hope nga maabot ni sa itong Pangulong Duterte, Bisaya Arbalis sa parehas ni nato, kay taga-Dabao man ni siya. Na permera bata itong Dabao niya. Kasi maabot ang parahon ng gubot na kay dinamik itong Dabao. Nindot na pa kayang lugar sa Dabao. No, abot pa tayo Dabao Oriental. So, muna siya, no? Sa ito pa, gisakyan yun, no? Sakyan. Kaya pagka-bankrupt sa PhilHealth, no? O siya ito, nahinay ang COVID, eh. Lima ka, ang GCQ nga rin, may MGCQ na sa Cebu. Na karoon, makadungo pa ba yung kagbalita ang diha nga, i-post sa Facebook pila ipatay? Wala na! Kaya nga naman, hindi naman makapangorta. Muna nga, si Juan, si Secretary Duque, no? I hope, makonsensya mo sa inyong mga binuhatan diha sa Department of Health. Labi na kanyang naasa, pamunuan na to sa gobyerno. Kay makaduda na kayo ng ilang malihok. Nyara Banol, bantayin niyo, unsa inyong hipugas mo, ganyan yung anihok. Nagpugas mo kadautan, maani na sa iyong pamilya o ng inyong pamilya, mga igo. Basig mo hilak mo, mas grabe pa sa kasakit ng inyong ipahamdam. Nabaw pa sa COVID. Nabaw pa sa COVID. Patay ng mga tao. Tungod sa kagutom, wala'y balaod tumanon, nabaw pa sa COVID na. Muna nga. May tagmaabot ni President Duterte. Be balanced, Mr. President. Katunggingo ni President Trump, gusto ka ito. Sakto yun ito ka. Ang mga maiglawas, ang trabaho mo, pagbigosyo mo, ang mga masakiton, dito mo sa ospital. Padayon atong ginabuhi. So, muna nun, ito nakita, no, na sumala sa Biblia, itugutan ni siya. Eh, doon na yung mga rason po ang Ginoo ba? Klaro. Nga, hinautong ta, nga may nusulong ta. Katuloy mong giingon ganun, no? Sakto, ito usap obispo nga retired nga obisyap nga. Si Archbishop Argiles. O, usap isulat ito, no? Kaya, ngay, Moni karon ang latest boy, no? Moni ang kwan. Ang iyang, yung statement nga, dili mistil mag-mask na. Correct. Dili mistil mag-face shield ta. Di ganito mistil mag-distancing ta. Nga naman, kung doon na lang tayo gugmas Ginoo, doon na tayo pagtuos Ginoo, ang Ginoo naman nagbuot ang itanan. Bisan pag pila ka mask, pila ka shell, o mingong yung Ginoo, patay ka? Balik na anak. O, gitay mahimo. Patay doon ka. Nga, ang upan lagi, nitubag man si Kuan Ana, pwede aga ni si Roque, ang presikitary na. O, si Harry Roque? Si Harry Roque nga. Hindi, ilain lang iya las gobyerno, ilain siyong iya sa simbahan. Maiyahasa na. Pero, gustong biyagyan ang tanaw ni mo si Archbishop Aguiles. Tinod eh. He's right. Imatod pa niya, ang tanan pagbuot magka sa Ginoo. Pagbuot magka ni Ginoo ng hitabo na to. Anong hadlok punta? Anong hadlok punta? Anong magmasmas punta? Na, ang tao doon na mawi appointment to die. Isa pagkunog pila ka mask, pila ka fishing. If it is time to go, goodbye, Philippines. Oh, class, submit your test paper to the front. Oh. Finish or unfinished. O, muna siya. So, muna nga, kamatayon is, muna, wadto kang binteryo, mahibulong ka nga ang mga nitso na igamay.
na mediums small and large kaya kamatayon may pili magamay ka man matanoon ka man matiguan ka man nga ang tanan yun mga matay na gani usab ana boy nga ang bukog nagpasad na lasdan wa sa labaw pa itong wag ipili ang kuyawan ako nun og dili yun yung maresolba ng problema ha magpabilin pila katoy ang lockdown ang kung kuyawan na kaya doon na may may tabo nga civil war later on kaysakyan manis mga Walon. Komunista ang akong kadlokan nga ang mga patay magpasad na lang sa dalana no, na kaya musokol man kaya gutom naman musokol sa gobyerno wala naman ganihibaw unsay sukla nila unsay maglabad na ko ang ilan na lang huna-huna nga oh, may pamahaw may piliwad siya may panyapon yeah, labi na yung mga anak sa kalusina anak pa kanon di na na mangitag katarungan na naahay man ang kaon mingon mukhaon lamig kubit muna diya mismo ikaroon ang kanibitang itaw o SAP no? Kani amelioration program ipang kurakot sa mga barangay captain or mga usana member sa pang gobyerno nibulong lagi ko nun nga doon na ito'y gihatag na pila ka libo nga mga manok ba dali sa Cebu ba idunit sa usa ka businessman na unta mahatag sa mga pobre nibulong mga kung wakay manok ang manok nun ipang maligya man nun sa mga konseyal dito sa among gipuyan ilang kuminsyon sa dapita nibulong ko nga ano ning konseyal na maligya manig manok kapirteng Bartoha tagabita piso sa ko na 120 nun ginansya na siya so sa akong naibawa nito nga ang manok dahil ng lupad man dahil mayroon sa konsehal, gidawat ni Mayor Labilian, hibong si Mayor Labilian, ang iyang mga manok ang iyang nadawat, iyang ipangapod at pututus barangay, wabang mabos mga pumbre. Muna nga, maluoy sa talag ng Mayor Labilian. Iba na ba na ito nga mukustog mga 2 million? Hindi ako nga. Niya asa man to, ipamaligyas mga konsehal. Ako kayo ba ang wanwaya? Ingon na ang consequences, aneng, daghan pag ginakayo, no? Naghagpagin ng mga kahiwian, mununot ang aboy tungod aning COVID. Muna ba, muna lagi na ka nang giingon bitaw matirang matibay survival for the fittest ba? So ang gibuhat karon is matirang matibay na lang. Hala, kapit patalim, astang manok, ikurakot. Kumusulti pa ang manok. Siguro yung mong malabukan yung mga manok, kamong mga kawatan o buwan. Kanang mga habang supply sa gobyerno ba? Karon kadawat ang pila lang ka bugas kilo, tulo ka kilo. Do you think dili na corruption? Corruption na. Kita ko man ta na nga gibahin-bahin, ano na tulo ka kilo na lang. So this is corruption. So karon lang nakadawat mi tulo ka kilo bugas. Apa na pangutan ang anong tulo ka kilo lang? Makita din mo dinhi ang pagka-corrupt mga igsoon. Kaya ang common na boy tag 25 kilos man na. Yes, mo na. Na karon tungod sa corruption, tulo na lang niya mo. Kilo. Ya, unyara ba no, maghisgot na sa tagbahin aning vaccine ba? Kay kanira ba ko ng vaccine? Karon kay misulod naman, nanamugis Pilipinas ang vaccine. Pero, istadihan nun na sa DFA. Probably siguro, karon September, October, November, pili nila i-inject ba? Na mapangutanan ani ron, unsa may pananaw ni mo aning bakuna nga misulod karon gikan sa Russia, na pay Remdesivir na tablets, na pay Abigan, na malit na ang taga Manila ug ila lang ipatumar ang mga frontliners. Pero kanirong bakuna kay i-inject man sa mga kadaghanan nyo ba? Sige nun. Doon na may issue na expose, ana, boy. Sa unsa man pa ang gigiingon niya, boy nga, ang mga progressive countries nga nag-imbinto ng vaccine, piting marunong nga, pananglitan, Pilipinas. Miingon sila nga, sige, kanang Pilipinas, budgeta na namog 50 milyones ka bakuna. Pero kay kuha nga Miss Quarta, mahimo bag ma-advance ang Pilipinas? Oo. Oh. Pila ka bilyon? Maubutong ubang mga nasod, nagduda na sila, unsa man eh. Ang gusto unta sa mga nasod, labi na nga nasod na pubre, ka na, danalang ko na deribe, alam ng 50 milyon ka bakuna, alam mo na ko, delay kahit ma-advance mo, pero sa may advance Pilipinas. Wala. Muna ka rin, kana, termino ng isyo, ikadong isyo na po, supposing the vaccine is there, kana nung pagbakuna kay ang Pilipinas, 100 million mong tagabuo, sugdan ani mo ambos pila ka na katuig human pagbakuna sa 100 million ka Pilipino. Nya manggawas pa ng mga fake sa anaboy. Nya ikurakot ya pero ang kurakuto na sana. Taguan na sa mga namingon na ni mahal ra ba? Oo, ginto. Di hold nya mo presyo sa taas. Presyo kay ni mahal. Be like that sa. Muna nol nga akong tanda ba urag malabo pa ni nol. Malabo pa? Para na lang nako gid ang solusyon ani. Di ta paabot og bakuna.
tangtangon na lang lockdown. Mamutoy, mao nay grupo sa doktor mo. Latest na sila, naningon sila na tangtangon na lang ang quarantine. Kay bisag unsaon pa wa gid diha ang solusyon. Ngano man, it is nating kuno gitawag na nilag medical popularism, meaning ang hinungdan medical, ang solusyon medical. Mao nay ilang gustong ipulusot, pero mao lagi na kay mga general man ang nagda, dili mo igawas. Daghan kayong restriction ang IETF, dili lagi matud-an nila ang solusyon wa magtungod sa problema. Mao nang nidangat na tani, nyagmingong ka nga, sus mga unom kabuan para ba na mahuman ang vaksin? Maamod pagkatag unom kabuan, ang lipirte ng lisura? Karong gani, ang bugas, tulo na lang kakilo? Wa naging unyay bugas, asa mong tama? Na resulta na sa pagkakurakot sa barangay. Mani kaning ato untang mga kuan boy, na mabot niya sa presidente. Mangyota niya nga, please, i-balance yung tao, Mr. President. Ayaw kayong padaan ang imong galirom ni mo. Una-una, apiting daghan ng gigutom ni rin, wala yung mga trabaho ang mga tao. Pilagot ka milyon driver ka ron, wala mang drive na. May mong kag-usaksimana, bukid mga rin ang paniunto sa pagkanang usaksimana. Muna atong, kuan na ni atong mensahe, boy. Muna nga, mga kaigsunan, muna rin, no? Kaya atong oras na pupos na hapit. 30 minutos pa lang. So, muli nga, muli kasunting nga, now, itong tag, Mr. President Duterte, usama mismo mga supporter yung din mo dali sa Cebu, kanang, huwag mo may nagmamarunong kami. Ang mo lang nakita, pag dili ni matangtang ang lockdown, kining ekonomiya sa Pilipinas, mutiurok ni bagayo, daghang mamatay, kay ang mga Pilipino mualsa against military, ulit ang gusto mitabo niya na kay gutom. Iransak ang mga business establishment, kini mga SM, gisano, kinawatay. Of course, kawat rin, kawat ito, patay rin, patay dito. O di ta gustong mitabo na kay ang taong gutom, mangita yung pagkaon mo, patay yun na, ta gutom, labi na na yung mga anak. Mas bayo pa po, mamatay ang tao sa COVID kaysa mamatay sa gutom. Muna diha nga, atong tanawan ba, no? Anyway, kung tangtangon yung lockdown, mga sakit ta. Kaya nga ako magod na amuin mo recover. Ngano naghamang recovery sa itawag lang COVID. Kaya wala yung recovery. This is very ngano maghuwat man tag-vaccine. Nga naamay ni-recover. Katong formula sa recovery mo, itong gamiton. Muna ba nga, mas maya siguro nga, sakto ni Squad Secretary Panilo usahay nga, nag-inwan nga, i-boost lang atong immune system. May mga punto ba yan? I-boost lang. Di ta magpaabot ang vaccine. Mas gubot ng vaccine, boy. Tangtango na lang yung lockdown. Go on with our normal life and then we will drink medicine. Nga unong mga prutas, kanabang vitamin D. Kaya mo na yung gusto yun sa kuwan. Maayotan, di ta matatang. Nana na lang unta. Inapunta nga, makadungog mo niya mong mensahe sa itong pangmahal na Pangulo. O salamat po sa mga achievements ni mo, Mr. President, as Manila, labi na sa kanang Manila Bay, nga nindot na kaya itong Manila Bay karon. Nga diin ang mga, kanipong mga anti-government, ang ilang gusto kay dili, butang ang puti na yuta, ang ilang gusto itong siguro, itong mga hugaw ng butang. So, salamat daw kay Mayor Iscumireno, kay nindot kaya ang dagan sa Manila, puti na kayo. Nautunta ka, mawagta na nila, dahil kayo malarga ni Manila, kay manam is Manila Bay. Kay puti naman, ura nagbura kay. Amen. So, ikaw no, Rosel? No, Rosel, pareho tag mga gipanganoy boy. Tangtango na ning restriction, balik tas atong kinabuhi. Sige lang, naana ang COVID. Atong tambalan, ang wise with you, atong dawato na to. Kay matambalan magiging siya? Matambalan. Na, may recovery. The only thing, ano na panic ta kay, pagsugod sa China, good sensation pag ayon. Pero actually, doon na ni-cure. Vitamin C. Vitamin D. Sunlight. Drink plenty of water. Ngingon na ganyan sila lagundi. Tawa-tawa. Kung saan na ito? Tanan nga itong i-apply na. Tandaghan na sa ito. Tungog. Tuba. Mayroon nga nintoob. Giinom ni Father, what? Father Inok. Tungog. Hindi naayos COVID. Ako sa itong aking pipilakabuan. Higda lang. Sige kukubog. Daot na kayo. Inom lang medicine na. Wasa na. Naayon na. Ito nang gubo ba kanan? Wakman. Ahapit. Sige mga ikson, din nilang takotog, dalaygon kay ang Ginoo. Amen. Naunta kining mga mensahe ang maabot ni
sa mga kadagkuan nato. Yes. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.